with Pastor Danielo Palomares. This is the journey that will change your life forever. My Journey with God. Samtang nagapanaw ngadto sa atong puloy anan ang kahadlok atong igasikway karon sa Ginoo kita tabangan kun mo balik si Kristo. Danielo Palomares started the ministerial work in 1991 as a lay Bible worker, then moving forward to serve as a ministerial intern, district leader, church pastor, and director for stewardship, legal and trust for the branch office serving Davao Region.
He is currently studying law while working as interim president for the Seventh-day Adventist Church headquarters serving Northern Davao that includes the provinces of Davao del Norte, Davao de Oro, and Davao Oriental. But that is just on top of his duties as executive secretary for the church's head office that oversees the entire Mindanao Island. To present the laws you need for this journey, Pastor Danielo Palomares. Mayong gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug apil pud ang atong mga kasilingan ng nasod nga karon nagadugtong sa ato ang My Journey with God Season 2. Actually, bisag asa kamo karon, tingali ang uban nagpaminaw karon dinha nga buntag sa ilahang dapit. So mayong buntag alang kaninyo o udto ba kaha? Depende sa panahon diin kamo naa gipahimutang sa Ginoo. Bisan asa kita karon mga kapaglaom, tingali ang uban kaninyo naa sa atong mga panimalay, ang uban naa sa ato ang mga sakyanan. Ang uban naa sa gambalay sa Seventh-day Adventist Church. O tingali, naa kamo din ha sa inyuha bakaha ng mga purok, mga gymnasium, o asa man kamo na plaster. Among ipadangat kaninyo ang among mainiton kayo nga pangumusta. O kini nga pangumusta, nag-apil o mga panghinaot nga unta ang Diyos na nagpanalangin kaninyo. Mayo taglawas, mayo taguna-una, malipayon kita. Una akong kuto ng atong bulsa, naa po din ay salapi isip proyba nga naatay income karong adlaw alang sa pagsarang sa itong mga gikinahanglan sa matag adlaw. Kunin yung balansiyon mga kapaglao, mga atong mga adlaw, nga atong gigugol alang sa toang My Journey with God Season 2, murag naghinunga-tunga na kita, no, nga bahin. O atong pasalamatan ang atong nagunang nga mga magsusulti, nga sila ang nagdala sa baton. Mura ni siya o kana bitawong relay, bitawong lumba, mga kapaglao. Doon na tayo nag-una na nga upat ka mga magsusulti. Ang nag-una ka na to, mao si Pastor Jerry Patalinghog, ang atong presidente din sa Central Mindanao area. Dayon gisundan kin area. Dayon kita mga kapaglao, makiguban kaninyo, gikan karon og hangtod nga matapos kining upat ka mga gabi, diin atong pagkahisgutan ang sakadaghanan ini nga bahin mahitungod sa balaod sa Ginoo. No, malipay kong balita kaninyo, nga gabi'y nasugda na daan ni Pastor Rosa ang pagtukbil, ang pagtandog ni ining suheto, og atong nasabtan kagabi'y, nahibalo ko nga naamo din ha mga kapaglaom, nga ang balaod sa Dios dili ni nailado o dili ni kay nadunggan lang for the first time dito sa Bukid sa Sinai, kung dili dito na ning daan, panahon pa nga gibuhat sa Dios ang kalibutan, gani way back, no, dugay na gini kaayo mga kapaglaom. Kaya ato ni masabtan karon nga ang balaod sa Ginoo nagsukad kini sa walay sinugdanan nga eternidad ug unya hangtod ni siya sa walay katapusan nga eternidad. But basically atong nasayran kagabi nga gisgutan nga aduna nay balaod bisag wala pay nasulat tungod kay ang nasulat nga balaod na ilhan ug nadunggan sa mga tao nga nagasunod sa balaod dito sa Bukid sa Sinai, apan gikan sa katuigan nga nangagi, naana tungod kay si Adan, nakasala naman, sumala sa itong quiz. O ang sala higala, hinungdan tungod kay adunay balaod. Muna nga abisan sa itong balaod sa Pilipinas, na i-theory nga nagkakanayon, kung walay balaod nga nagasilot ni Ana, bisag unsa imong buhaton, dili na matahuwag nga krimen, mga kaisunan, usala, kay nga naman, wala may balaod. Pero tungod kay naay balaod, nakasala ang atong unang mga ginikanan. Ug unya, gi-highlight sa mao nga presentation, mga kapaglaom, nga ang balaod sa Dios mauna siya ang nasulat, ingon, nga mao ang nag-describe kung unsa ang iyang kinaiya. Buot pasabot, ang balaod sa Dios gitawag transcript of His character, mauna ang hulma kung unsa ang iyang kinaiya. Kung moingon ta nga ang Dios mao ang matarong, bot pasabot ang balaod usab matarong. So alang sa ato ang mga kapaglaom din ha, nga appeal sa ato ang My Journey with God Season 2. Unya naa mo din ha yung mga worksheet mga kapaglaom. Gunitin nino ato ang mga worksheet kay ato na ning sugdan ang atong topiko karon nga gabi eh. Naguluhan kini ang balaod sa Dios muhangtod ba ni o kini pagawag tangon. Balikon ko,
ang atong topiko nagaingon din ang balaod sa Dios mulungtad ba ni o muhangtod pa ba ni sa unahan o kini pagga pahunungo na apan sa dili patamo padayon ako mo hangyon nga atong pangayoon ang kaalam sa Ginoo pinaagi sa pagampo magampo ta mga higala. Amahan among Dios, salamat kayo nga naa na pud mi oportunidad nga among basahon ang imong mga pulong. Dili mi makasabot ni ini, gawas ko ng balang espiritu, maghatag ka na mo kaalam, maghatag ka na mo ugasa sa pagsabot. Hikapa po ng among mga kasing-kasing, nga kung unsa man ang angay ni mo ipabuhat ka na mo, amo kining buhaton sa kinasing-kasing gayod. Salamat ni ikaw mga dungog ni nga pagampo, atong among itugyan kini sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Higala, sa dili pa nato pangutan-on ang balaang kasulatan, nga maugid ang sukaranan sa tanan nga kamatuoran nga gusto natong mabalaan. Ako mong dalahon sa tulo ka mga importante nga talan-aon. Obserbahin ninyo, talan-aon numero uno, na ay naglinya mga higala dinha sa usa ka counter sa kasir sa usa ka department store. Panalitan mo ingon ta nga pwede ra sa usa ka susidad nga walay balaod. Panalitan walay balaod din eh. Actually, sa mga counter, mga higala, wala na'y balaod nga maglinya yun. Pero nahimo na ng batasan sa mga tao nga kung muadto ka sa kasir's counter, kinahanglan nga mulinya ka. Buti pasabot, kung naan yan nag-una dito, musunod ka, musunod ka. Dili pwede nga imo tong overtikan. Now, come to think, mga kapaglaom, panalitan, wala na siya nga balaod. Sa to pa nga, pag humanimog pamunit sa imong mga gipamalit, dagan ka dito sa counter, naanay nag-una dito, pero overtikan ni mo, unsa kaha ang mahitabo, sunod ni ana. Ang ikaduhang talan-aon, dinha sa natad sa mga dulaanan, no? Basketball, pananglitan. Kung moingon ta nga, walay balaod sa basketball. Sa to pa nga, ang mga players magbuot kung kanusa siya mo dagan, kanusa siya mo hunong, kanusa siya mo dribble sa bola, siyara, walay governing rules and regulations mga kapaglaom. Unsa kay linugdangan, unsa kay makita nimo sa senaryo dinha sa basketball court. Gani, mga 3 years ago, grabe naman gini mga ground rules sa to ang mga liga, no? Both local and international mga kapaglaom. Pero kung nakahinumdo mo diri sa Pilipinas, doon ay dula din nga ang nag-atbang ang nasud sa Australia o ang nasud sa Pilipinas. Din ha, gidula higala sa Bulacan, sa Philsport Arena. Unsa may nahitabo? Grabe nga rambol mga kaigsunan, no? Kay nga no, naay nasakitan o niya, naay nabintahaan, naapagari balaod. How much more kung walay balaod? Ang ikatulong akong ipakita ninyo nga hulagway, mao ang usak ka lapad kaayo nga highway, usak ka dalan. Panalitan mo ingunta nga, pwede ra siguro, pastor, nga wala lay balaod sa karsada, no? Maski asa lang kaagi, katong gusto mo agi sa tuo, halas tuo. Katong gusto mo agi sa wala, hala, agi mo dito sa wala. Higala, ang statistics nagpamatuod, nga adunay daghan kaayo nga vehicular accidents o kininagkutlo o daghan nga mga kinabuhi. Mas grabe pa ning road accident kay sa COVID mga kapaglaom. No, panalitan walay balaod sa karsada, dili nimo madrawing o dili nimo mahulagway kung unsa kangilngig ang mga panghitabo o unsa kadaghan sa mga kinabuhi ang mawala matag-adlaw. Muna nga adunay balaod mga higala dinha sa ato ang mga kadalanan. Now, gi-estimate, sumala pa sa mga eksperto, nga adunay 35 million ka mga balaod aron nga kontrolon kining batasan sa tao. 35 million. Ang atong Ginoo mga kapaglaom, aduna lang siya'y napulo ka mga sugo. Gitawag kini siya moral law. Pero kining napulo ka sugo mga kapaglaom, kung imo ni siyang tutukan og maayo, kung imo ni siyang tunan og maayo, imong masabdan nga mauni siya ang sukaranan sa tanan nga mga pamalaod dinhi sa kalibutan. Ang prinsipyo nining napulo kasugo kun imong tanaon, dinha nagasukad ang balaod kriminal, dinha nagasukad ang balaod sibil, dinha ang balaod sa kaminyoon, dinha nagsukad ang balaod sa atong pagpanarbaho, ang balaod sa paghatag og buhis, ang balaod sa kadalanan ug sa tanan nga mga balaod mga kapaglaom.
ordinansa baka na sa gobyerno, sa atong probinsya, sa ato ang mga barangay, kining tanan kon imong tanaon, gikan kini sa napulo kasugo sa atong Dios. Muna nga si San Pablo, usas sa kabatid sa balaod, o magsusulat sa Biblia, nagaingon siya, busa ang sugo balaan, ang kasuguan balaan matarong og maayo. So dili pwede higala nga walay balaod, balaod kaya nga naman, mauni siya ang magkontrolal sa panghitabo, muni siya ang maglimit sa paglakaw sa mga katawhan, o unya mauni ang maghatag og kalinaw, nga kung ang tanan mga kapaglaom, nagsunod lang sa balaod sa Ginoo, pwede nga ang tao matulog, nga dili na lang siya diha, manirado siyang panimalay, pwede siya maglakaw-lakaw, nga wala siya'y mga ingnunta, panagang siyang kaugalingon, pero dili na pwede na ito himuon karon kay nga naman, doon na po'y pipilangan mo ingon, nga wala namang guy balaod. Mo'y hinungdan nga doon ay mga krimin nga mga nagkakahitabo, tungod kay adunay paglapas sa balaod nga tinuyo gayod. At ito niya sa atong question number one. Alang niya ito nagunit inha o worksheet. Ang pangutana, unsa kadugayon nga nagalungtad kining balaod sa Dios? Higala, gitubag kini ni Salmista David. Nagingon ang Salmo Kapitulo 117, versikulo 8 o 7, nagingon ni niya, ang imong mga buhat, ang buhat sa imong mga kamot, maoy kamatuuran o hustisya. Ang tanan nimo nga mga kasuguan matuod. Ug unsay sunod dinhi mga higala, sila no referring to the law of God. Ang kasuguan sa Ginoo, ang iyang napulo ka mga balaod, nagalungtad kini nga makusganon sa walay katapusan ug gibuhat kini diha sa kamatuoran ug dinha sa katul-id. Balikan nato ang pangutan ha, unsa kadugayan nga nagalungtad una establisar na ang balaod. Mga higala, kini siya na establisar na sa walay katapusan. Gingo din sa ito ang answer. Forever and ever. Siguro mangutana mo nga, naday forever, pastor. Higala, sultian ta ka, na ay forever. Unsa man ang forever? Ang tanan nga mga butang o ang tanan nga mga gihimo sa Dios ug unya nalambigit sa plano sa Dios na ay forever. Pero kanang imong plano din ha, labi na sa ato mga batan-on, uyab karon pagkaugma bulag, wala gini forever mga kapaglaom. Pero ang tanan nga nadikit sa Dios adunay forever. Muna nga kung gusto ta nga na ay forever sa tong kinabuhi, makigrelasyon ta sa Dios, makiglambigit ta sa Dios. Ang sunod nga pangutana, unsa man ang personal nga pagtagad ni Kristo ni ining napulo kasugo? Unsa may iyang attitude mahitungod ni ini? Unsa may iyang pagpanglantaw mahitungod ni ini? Ang usa ka hari higala nga mao si Haring David, naghatag siya og ingnunta paghulagway. This is actually a prophetic statement kay si Haring David sa makadaghan. Siya ang natawag nga anino ni Ginoong Hesukristo o landong ni Ginoong Hesukristo. Sa iyang leadership ug sa iyang kinaiya, siya nagatudlo o nagapuntarya kang Ginoong Hesukristo. Nag-ingon si Salmista David, akong gikalipay ang pagtuman sa imong kabubuton o Ginoo, ang imong kasuguan anaa sa akong kasing-kasing. Og si Ginoong Hesus mga kapaglaom, sa iyang kapanahuna niingon siya, kung kamo nagatuman sa akong mga kasuguan, kamo nagapabilin dinha sa akong gugma. Sama nga ako nagapabilin sa gugma sa Amahan o ako nagatuman sa iyahang mga kasuguan. Sa ito pa mga kapaglaom, ang kinaiya ni Kristo, ang iyang personal nga pagtagad sa napulo kasugo mao, iyaha kini nga gituman sa iyahang kaugalingon. Ang sunod nga pangutana, related siya ni adto nga pangutana, mianhi ba si Kristo aron iyahang wag tangon ang balaod sa Dios? Usbon ko ang pangutana, ni anhi ba si Kristo aron iyang wag tangon ang balaod sa Dios? Ang tubag mga kapaglaom, statement mismo ni Ginoong Hesukristo samtang siya nagawali dito sa bukid sa mga olibo. Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 painga sa 19 nag-ingon siya, ayaw kamo paguna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan og sa mga propeta.
Ako wala mo anhi aron sa pagbungkag apan sa pagtuman, no? I want you to underscore mga kapaglaom. Aning pulo nga fulfill, no? Mi anhi ako dili sa pagbungkag kunya pa kung dili sa pagtuman. Kay ako maga ingon kaninyo sa pagkatinuod. Hangtod nga ang langit ug ang yuta moagi, walay usa ka kudlit, walay usa ka tulpok niini nga bahin sa kasuguan ang pagasayloan, hangtod nga ang tanan matuman. Higala iyang gituman ang sugo og nag-ingon siya nga walay usa niini nga pagatlaktawan hangtod nga kining tanan matuman. Nagpadayon si Ginoong Hesukristo, si bisan kinsa nga maga lapas sa usa niini nga mga sugo og unya magatudlo sa mga tao sa paghimo sa ingon, mahimo siya nga iwit didto sa gingharian sa langit. Sa laing bahin, nagadugang siya. Apan si bisan kinsa nga magabuhat sa to pa nga magatuman ni ini, og unya magatudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon, mahimo siya nga dako didto sa gingharian sa langit. Balikan ta ang pangutana. Si Kristo mi anhiba aron iyang walaon, iabulis ang balaod. Higala, ang answer ni Ana, ang tubag ni Ana, dili og dili gayod. Gani ni ingon siya nga mi anhi siya aron iyang i-fulfill, aron iyang tumanon. Usa may buti pasabot aning pulo nga fulfill kun atong i-apply ngadto sa balaod. Ang Galatians 6 kapitulo 2 nagaingon, magpas-an kamo sa usa og usa kalulan og pinaagi ni ana inyong gituman ang balaod ni Kristo. Ang pulong nga fulfill mga higala, dili ni usya kapulong nga static, o kanang bitaw wala lang bitaw nagalihok. Kung dili usa ni siya ka action word, kay kanang bitaw mo ingon nga pagpas-an kamo sa mga lulan sa uban, unya pinaagi ni ana inyong gituman ang balaod sa Dios. Kanang pagpas-an mga higala, but ipasabot naa kay gihimo. So ang pulong nga fulfill, maokini, sa English, nag-ingon, to fulfill means to do, to perform, or to act in accordance with. Sa to pang kung moingon ka nga imong gituman, butasabot, imong gibuhat, imong gihimo, o nagabuhat ka nga uyon sa maong balaod. Muna'y gitawag nga fulfill. At utak ang Ginoong Hesukristo, sa panahon nga siya miadto sa suba sa Jordan aron magpabautismo, niingon si Juan kaniya nga, Ginoo, kailaman ko ni mo, dili ko mubautismo ni mo. Apan miingon si Ginoong Hesukristo, Matthew kapitulo 3, versikulo 5, Juan, tuguti lang usa ni nga mahitabo karon. Kay angay nga buhaton ta kini aron sa pagfulfill, no? Aron sa pagtuman sa tibok pagkamatarong. O iyang gitugutan na lang. Nang usa may gihimo ni Kristo, iyahang gisubmitar ang iyang kaugalingon ug unya nakita siya nga gibautismuhan sa to pa nga dunay akto higala. Duna siya gibuhat kay mauna ang kahulugan sa pulong nga fulfill. Ang sunod nga pangutana, unsa may lain ato nga pruyba nga nagapadayon ang balaod sa Dios? Adunay gitawag enduring nature sa balaod sa Dios. Dunay duha diri ka teksto mga higala. Duna ni sila'y kalambigitan. Ang una din ang Ecclesiastes kapitulo 12, versikulo 13 o 14 nagaingon, mauni ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na. Kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Nani sa tong quiz kaganina mga kapaglaom, nga ang pagbantay sa napulo o kasugo, mao ang tibuok nato nga katungdanan. Now, kung imong tanahon, ni ay nindot sa sunod nga bersikulo, nagaingon, kay pagadalhon sa Dios ang matag buhat ngadto sa paghukom, apil ang tanan nga mga tinago, maayo og daotan. Kung imong tanahon diri mga kapaglaom ang dagan sa sinultihan ni Maalam Solomon, nga mao ang writer ni ini nga libro sa Biblia, iyahang gidugtong ang gitawag balaod og ang paghukom. Nang unsa may kadugtungan ni mga kapaglaom? Gipahayag ni Apostol James o ni Santiago. Nag-ingon siya sa Santiago kapitulo 2, versikulo 8 ug 12. Kung ikaw magatuman sa harianon nga sugo, no? Ang sugo sa Dios gitawag siya
hari anon nga sugo kay nganuman ang hari mo'y naghatag ni ana. Kun ikaw magatuman sa hari anon nga sugo, sumala sa balaang kasulatan, matud pa niya, imong higugmaon ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Gibuhat nimo ang maayo. Ang bersikulo 12, nag-ingon si Santiago, busa magsulti ka mo sama ni adtong pagahukman sumala sa balaod sa kagawasan. Higala, adunay kalambigitan ang balaod o ang paghukom. Nga sa ato pa, ang balaod mga kapaglaom, kung tanaw ni mo, siya mao ang istandarte sa paghukom. Inigplastar sa hukmanan sa Dios ang basihan ani ang iyang balaod. Mao ni ang lain nga pruyba mga kapaglaom nga dili pwede nga pahunungon ang balaod kay ngano man unsa naman lang unya ang basihan sa paghukom didto sa katapusan mga adlaw kung walay balaod. So usa ni siya sa mga ebidensya nga ang balaod magpadayon gid siya ang iyahang kahimtang. Sunod nga pangutana, inay nga wag tangon ang balaod. Unsa man ang gitagna sa Dios nga iyang himuon ni ini, no? Dunay tagna mga kapaglaom nga himuon sa Dios sa balaod. Inay nga wag tangon ni. Isaias kapitulo 42 bersikulo 21. Nag-ingon din ang Dios na himuot sa iyang pagkamatarong. Nahimuot siya mga higala sa iyang pagkamatarong. Unsay gitagna din ni? Iyahang ipadako ang balaod ug himuon kini nga tahuron sa uban. Gusto na ko nga tanaw ninyo higala ang pulong magnify. Siguro familiar ka mo, doon ay gitawag nga magnifying glass. No? Unsa may purpose aning magnifying glass? Ang usa ka gamay nga object mga kapaglaom, iyahang ipadako, no? I-magnify niya. Ang magnify, bot ipasabot, ang usa ka gamay nga object, usa ka gamay nga butang, himuon niyang dako, no? Either dako sa iyang size o dako sa iyahang kahulugan. So atong tanaw ni mga kapaglaom, ang relasyon ana nag-ingon o nangutana, giunsa ni Kristo pagpadako ang balaod. Ang Matthew 5:21-22, sumpay sa wali ni Kristo, nag-ingon siya, kamu nga nakadungog nga gisulti kini sa karaang panahon, ayaw kamu pagpatay. Ang mupatay, unsay mahitabo, delikado siya sa paghukom. Now, giunsa ni pagpadako ni Kristo mga higala? Ang pagpadako ni Kristo maone, apansultian ta mo, si bisan kinsa nga masuko sa iyahang igsuon sa walay hinungdan, delikado siya sa paghukom. Ang balaod literal mga higala, nag-ingon dito nga, ang mupatay, delikado sa paghukom. Sa giingon ni Kristo, iyahang gipadako. Meaning, wala giwala, kundi iyahapag yung gipadako ang pagpasabot ni ini, nga bisag masuko lang ka sa imong higala, sa imong igsuon, nga walay hinungdan, delikado ka sa paghukom. Si bisan kinsa nga moingon sa iyang igsuon, wa kay pulos, raka in Hebrew word. Ikaw, delikado sa grupo sa konsilyo. O si bisan kinsa nga moingon, buang ka. Ikaw, delikado sa kalayo sa impyerno. Now, gisulti ni Kristo mga higala, tungod kay ang mga Hudyo manggod, uldo pakibalaod sila, apan naglimit ang ilang pagsabot sa literal nga pamaagi sa balaod. Pag-ingon nga ayaw patay, ang himo na nila, kulatahon lang ka, binlan ka ginhawa, wa sila. Makalapas sa balaod, silang una-una, kaya nga naman, huwag man kayo namatay. Pero higala, gipadako kini ni Kristo og maune ang gitagna na nga himuon sa balaod. Dili pa walaon, dili uwag tangon, kung dili gipadako mga kapaglaom ang pagsabot nato og ang iyahang pagkaimportante. Sunod nga pangutana, kinibang pagkamatarong sa Dios? Ato na ning isgutan nga ang iyang pagkamatarong mao ang balaod. Mao na ang iyang kinaiya. Pwede ba ni wag tangon? Higala, ang salmista magaingon, ang akong dila nagasulti sa imong mga pulong tungod kay ang imong mga sugo maoy pagkamatarong. So ato ni siyang itandi mga kapaglaom. Kung mag-isgut kag pagkamatarong, mao na ang kinaiya sa Dios. Kung mag-isgut kag mga sugo, mao na ang kinaiya sa Dios. Sa ato pa, pagkamatarong o kasuguan
pwede na ito na nga tawagon lang nga usah. Ngayon, unsa may tagna, may hitungod ni ini mga higala. Nag-ingon si Isaias, iyahat ang inyong mga mata nga sa langit, og tanawan ninyo ang yuta sa ubos, tungod kay ang langit mawala siya sama sa aso, og ang yuta matigulang sama sa usa ka panapton, og ang tanan nga mga nagapuyo ni ini mga matay sa samang pamaagi. Apan unsay gisulti ni manalagna Isaias mga higala, apan ang akong kaluwasan, this is the personal statement of the Lord, apan ang akong kaluwasan magalungtad sa walay katapusan, ang akong pagkamatarong, unsa gyud itoy lain nga pagasulti sa pagkamatarong sa Dios, nga mao ang kinaiya, mao ang balaod. Ang akong pagkamatarong, my righteousness or my law, nag-ingon sa dinhi, dili gyud paga wag tangon. Gani, nagdugang si manalag na Isaias, nag-ingon siya, paminaw kamo nga nahibalos sa pagkamatarong. Kamo nga mga tao, kansang ang akong balaod, anaa sa inyong mga kasing-kasing. Ayaw kamo kahadlok sa mga pag-bibi sa mga tao, ni kamo malisang sa ilahang pag-insulto. Balikan na ito ang pangutana. Ang pagkamatarong ba o ang kinaiya sa Dios, pwede ba nga walaon? The answer is absolutely no. Dili, dili, o dili gyud, mga kapaglaom. Sa atong pagsumada, atong nasabdan, nga kining gitawag moral law, mao ni ang lain nga pagtawag sa Ten Commandments, mao ni siya ang nagbugkus mga kapaglaom sa relasyon sa maglalalang nga mao ang Dios, ug sa iyang gilalang nga mao ang mga tao, ug sa relasyon sa mga linalang ug sa lain nga mga linalang. Sa tapigsuon, atong relasyon nga to sa Dios, that is horizontal relationship, ug atong relasyon ngadto sa atong isig katawo, that is vertical relationship. Unsa may nagdominar ni ini mga higala, unsa may nagregulate ni ini, mao kanang gitawag nga moral law. Og kanang napulo kasugo ang prinsipyo ni ana mga kapaglaom, mao nga atong higugmao ng Dios sa tibuok natong huna-huna, tibuok natong kasing-kasing, tibuok nato nga pagkatao, og unya atong higugmaon ang atong isig katao. Now, kini siya mga higala, samtang naapani siya nga relasyon. Relasyon nato sa Dios, relasyon nato og sa atong isig katao, dili pwede nga walaon ang napulo kasugo, kay mauni siya ang binding, mauni ang nagabugkos, nga kini nga mga relasyon mga kapaglaom, mahibal-an nato kun unsa ang angay natong buhaton ug unsa ang dili nato buhaton. Ang uban mo ingon nga pagtuo laning amo pastor, pagtuo lang di namin ay nang sugo. Gitubag ni San Pablo, Roma 3:31, nagaingon siya, ato bang wag tangon ang balaod tungod sa pagtuo? Ningon si San Pablo, dili gyud hinunoa atong ipatindog ang balaod. Higala ni nga gabi, lain na usab nga panahon sa oportunidad. Ang Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 20 naghulagway dinhi nga si Ginoong Hesukristo nanuktok sa atong mga kasing-kasing. Gituktok niya ang imong kasing-kasing. Gituktok niya ang kasing-kasing sa imong silingan. Unsa may iyahang awhag dina? Higala ang sulti ni Kristo, nagingon siya, kung nahigugma ka kanako, bantay ang akong mga sugo. Higala, dili gyud mawala ang napulo ka sugo gikan sa una karon ug sa umalabot, tungod kay mauni ang pagpaila nato sa tong gugma ngadto sa Dios. Mauni atong pagpaila sa tong gugma sa tong isig katawo, mauni ang maghatag og kalinaw sa tong kinabuhi, ug mauni ang patakaran nga ikaw ug ako magpabilin dinha sa pag-ila nga adunay Dios ug adunay atong isig katawo. Giinbitar ko ikaw higala nga atong ipadayo ng atong pagtuman ni ini nga kasuguan sama nga nagpadayo ng atong gugma ngadto sa Dios. Magampo kita. Amahan among Dios, salamat kaayo nga sa pila ka gutlo among natun-an ang imong balaod nga dili kini pwede wag tangon. Tabagi kami nga makabaton kami ug kadasig nga amo kining tamdan ug amo kining subayon sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Atin doon.
lipayay samtang nagapanaw ngadto sa atong puloy anan ang kahadlok atong igasikway karon sa Ginoo kita tabangan kun mo balik si Kristo. Ligo na